pastor ug ang tanan nga mosakay niini. Himuha nga ang ilang paggamit niini sa imong kadungganan ug alang sa kaayuhan sa ilang sisikataon. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo uban sa pangaliya ni Birhen Maria nga among inahan. Amen. Amahan ang imong katawhan, giatagan mo og higayon sa pagbuhat alang sa ilang paglawig o panginabuhian. Panalanginan mo unta kining sakyanan ug ang tanan nga mosakay niini. Hinaot unta nga anaa sila sa kanunay sa maayong kahimtang ug nga makaabot unta sila sa ilang destinasyon sa tanang panahon nga walay daotang mahitabo. Kini among pangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Agig pagpasalamat nato sa Dios sa tanang grasya ato karong pangadjion ang amahan namo. Amahan namo nga na sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka na mo ang imong harian, matuman na imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, katag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay. Hinuno alwas sa kami sa daotanon.